Saba-saba na ang karoon mo. Nakaroon ko mga bata. Saba-saba. Pastilan, nagabihan. Magkunya. Ingon sila nga na kung ipakali. Mo pa naman paguli na kung kikan sa syudad. Kunya, wala na may tao mingaw naman. Mga bata naman na tinguga. Sa una lang ako, ani. Wala na naman ko dang kwarta. Wala ko syudan. May tagabinlan ko nilang sudan na kung kanon. Igutom na ba kayo? Sus, berpil ba? Sugat ako ang anak ko sa. Ako lang diskartihan na nagabian ko. Kaya naglakaw ako kay white kwarta. Iro. Kung apa na kung iro ka pa? Naon siya lang na inaw ni. Anong na iro mo ko nga? Nalimot kita. Nalimot ko pa? Paano kita sudan pa? Wala ko lagi dahil. Kay, ikan pa ko sa sudan. Una, wala na ko trabaho. Wala na sa kay kwarta. Patay ka bibi pa. Ganon. Kunalan ka ron. Nga, kanang, dong, dagan mong tao dali kinakulilang taas sa mga tao. Wala tao din, wala tao. Mao di nga na aan ko ni mong iro kung dahil so. Abi kung iro ka kay kuha na. Saman. Wait mo kayo? Mauwasan no? Unya, si mama ni mo, Dalia. Wala. Wala sa diya. Nilakaw. Sakto sa kayo kay. Ug nasuko magkain mong maguwang si Bibi. Hindi. Si Bibi rin mga saba na ko. Kay, ug punan pa si mong inahan. Wala ko inaw nga ni kalibutan. Pakita din napita sa tuwa. Patay ka. Unya, ano mo maguwang naagiga diya? Wala rito na ang bugas. Unya, napaisuda na bilin. Wala na. Pas mo ko ani. Nagpakray ba kung gikan sudan. Unya, wala ko nyo binig sudan. Lantan di ba na? Nga, simba ko yung taon. Ato na ko yung maguwang. Tuan ito. Oh, Jesus. Ay, si, kunin mo, iro, nasa ko. Oh, salamat. Patay ito ka mahanan ka ron. Tiwa ka nagdagsudan. Kunalan ka ang bibi ron. Kapit na dyan ko mahuman. Makaulit to si Papa. Muragdagan dyan siguro itong madaba. Kaya, di na bang tuma. Maabot lang dyan to si Papa. Hapit na dyan ko mahuman. Usa na lang ni. Yang bukas ko no. Beng! Beng! Ano na nas, Papa? Pa! Ano sa'yo magdala? Pa! Ano pa na? Dala pa? Sus na. Dito ko gikan sa siyudad na narbaho pa ko no. Oo, nalabaho ka? Dayon? Kanya, wala naman ko yung kwarta kay giputbol ko sa amo. Uy, tuon ako nagdakag. Nakakadala kay halak ganyan ako gigutom. Nang hugas pa ganay kudaan para inikaabot nimo dito na lang takaon. Mao gani nak, nay uli ko kay natuo ko mo kung napay sudan din nabilin kay nagkumbira man tagapon, di ba? Kumbira na gamay ra magay kung tao gani nangan kay pertirang gamay sa mga handa gani kay wala lagi ka kay pagdagan gid nang ngita nimo. Nya unsaon magkuana nga nagbaklay lagi ko kalayo ato Cebu. Unya naabot ko diri karon pa. Ator ko sa adlaw nagikan. Para kaabot lagi ko nya wala man gani tawo. Nya unsa tungkan man ni ron? Tumao sa niro wala na ko na kwarta nila kay wala lagi ko naglakaw lagi ko. Ang maayo ani pa? Mo ni kan na. Diyan nga na. No, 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 no. Ay, ayaw.